1TV Patrol. Asin Suklarin nangandam na sa La Nina. Ano ang detalye ni Johnny Tommy? Gipangandaman na sa lungsod sa Clarin ang umabot nga ting-ulan o La Nina. Ang pagpangandam sa ting-ulan mao'y nagunang gituki sa gipahigayon nga ulahing EBC meeting sa Clarin, dili palang dugay. Nagkanayon si EBC Federated President og Barangay Lapasan Kapitan Freddy Maliksi nga gipangandaman sa mga barangay ang maong kahimtang aron dili na mahitabo ang bihapak nga shoreline niadtong Disyembre 2022 gamikalas og kinabuhi og libuan ka mga pamilya ang naapektuhan. Dili mapugngan ang kalamidad apan mas bintaha kung ang lungsod o barangay adunay mga plano og pagpangandam labi na sa posibleng aksyon aron makalikay sa mga pagbaha. Mirekomendar si Kapitan Freddy Maliksi sa Asinso Clarin Administration pinaagi sa action man Mayor Jojo Roa nga magbaton og communication equipment ang matag barangay o baka sa matag purok aron adunay coordination alang sa himuong aksyon og pagresponde. Alang sa 1TV Patrol, Johnny Tommy reporting.